Unya na good. Kapoy ni niya eh. Port. So naglain ang panahon. Naglain ako dang ako ang panahon. Galain ako ang panahon. Starlight Express. Starlight Express. Ferries lang na. Starlight Express lang nga to ang ikuan. Yun. Ikapoy na ko sa akong buhay dahil. Yeah. Ikapoy na ko no. Yeah. So mao ni atong DIY no. Ang atong DIY dahil medyo mahagard-hagard tagamay. Kay maglinya-linya man ka dito padung sa terminal fee, environmental fee o sa boat fare. No. So mosakay ta sa ato ang boat na. So padong na ta sa Boracay. Uy, nari na number dahil. Sakto po akong giningkuran. 13. Ah, sabi na. Labad na kayo ako ulo. Piski. Daray. Dagan. So, mulaag pa mo. Gipang laag pa mo. Nagbuhot siya. No, Dakotas. Sa padongan ni Boracay guys ha. Update ta mo. Yun. Mao na siya guys. Only Bisaya knows. No? Ayan. Ato na siya ikuan guys. Guys, nana may dere sa Boracay. Nga kay Ron. Ningo may no ng Boracay nga nasa Ilumi. Uy, Bisaya knows. So nasa ilo na tanong. So naanag kita sa Boracay guys. Welcome to Boracay. So, karon ato ning kuno nang atong kaugalingon, no? No? Magkuan ta day, mag DIY na pud ta padung sa ato ang kapuy-anan. Eh medyo kapoy na. Kapoy na. Yun.